naghinisgutay may kaganiha bahin sa kanibang pagtabang og tao. Nya ako nakashare sad ko nga naasag ko'y gipangtabangan nga akong mga scholars sukad ko na orden pagkapari murag mga dulan na sa usa ka gatos ang akong napaeskwela og napagraduate og college. Nya ningon dayong usa sa nakigistorya nako. Nya Pader, kumusta naman sila? Sige pa sila anha nimo. Nako naay mga unom ka buok nila nga sige gyapon og kontak nako, pero ang uban hapit gani di nakaila. Ana. Okay ra na ninyo. Kana bang muhatag ka nya samtang mangayo pa, sige gyud balik-balik, pero inig kakuha na siyang gipangayo, sibat dayon din aka hinumduman. Ang atong kinaiya susama ni ana in relation to God. Daghan kay nato ingon ana nga suod kay natong Ginoo basta naapatay gipangayo, pero mahatag na gani ang atong gipangayo, awa na, goodbye God, ako na say Ginoo. Nya inig kahurot na pud ani, balik na sad ko nimo. Di ba? Kamo dili mo inana. Amay okay mga buotan day kay mo. Nakaron sa giayo ni Hesus nga napo kasanlahon, usa ray ni balik. Pasabot pila man ang 1/10. 10%? 10% no? 10% ra ang magpasalamat. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok gitabangan sa Ginoo. Sa tibok na tong parokya ba, pila ka buok gitagaag hangin, gitagaan og yuta, gitagaan og tubig, gitagaan og kinabuhi, gitagaag trabaho, gitagaan og maing panglawas. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok? O lagi, pila lagi ka buok? Kaihap mo. Amo ning gihap-ihap dinhi das bata murag moabot og mga 25,000, labing minus das bata 25,000. Kada adlaw tulo naman ni atong misa ang mosimba pras ninyo. Ada karon nagandaghan man mo lagyo. So tingali kada misa moabot siguro sa kada adlaw og mga butang talang og mga 20 ka buok o 30. Nana ay no to 50 lang. Ya gabalik-balik ra man na. Di balik-balik sa hapon. So mag-average ra og mga usa ka gatos kada adlaw. Magbalik-balik ra man mo. So sa gatos buntag udto hapon. Nya sa Domingo murag naa sa tingalis mga abot bakag 500 gikan sa buntag ngadto sa gabi. Bisag ibutang pa nato 1,000. Ato na lang yung i-exaggerate. So pila ra man kabuk manimba kada semana? Mga 1,100. Out of 25,000, 1,100. Nakaabot na siya og 10%. Ha? Wa no? Mao na siya. Importante bas Ginoo? Importante ba niya nga mobalik ta niya? Importante? Kada ba ini kadawat nato sa blessing niya mobalik ta niya aron magpasalamat? Importante nas Ginoo? Dili. Wa na siya magkinahanglan ana, pero importante na para nato nga naa gihapon ang atong connections Ginoo. Nganuman kay kining grasya nga gihatag sa Ginoo nato, din agani nato i-connect sa Ginoo adto gid ni ma-connect sa yawa. Muna akong giingon, daghan kaing grasya nga nahimong disgrasya. Tanawa, imong bana na promote pagka-manager. Wa na may simba-simba hinoon kay nagbisi-bisi na mas iyang pagka-manager, nakakabit. Nakapangabit. Pero katong wa pa mahimong manager, sayo kaing muuli. Ngano man, wa may daghang kwarta. Pag daghan as kwarta, kapangabit dayon. Katong estudyante pa ka ba? Kusog kay kang mo
paubos. Yes ma'am, yes sir. Ana, matinahoron kay ka. Karong na maestra na ka, grasya ba yan ang mahimo kang maestra? No? Awan sa na, disgrasya, grasya. Sige ko no. Ikumparar ko no, hay may dagko ni mong sa, katong estudyante pa ka, o karong maestra na ka? Sus, nahimong disgrasya ang pagka-maestra. Kaya yung nidaghan imong sa, karong maestra na ka, may pag-estudyante ka. Katong seminarista pa ko, ikumparar karong pari na ko, hay may mas daghag sa karong pari na ko o katong seminarista pa. Secret. Og di ta connected sa Ginoo, ang kuyaw kay ang atong grasya mahimog yung disgrasya. Para nang wa kay kwarta, ana rakas balay sikag ampos Ginoo. Pag abot na daghan ng kwarta, hala, musugal na, muinom na, mukasino na. Di ba? Nya mangilad nagsugod. Ana? Nya kamo karon, kumusta mang inyong grasya? Wa madisgrasya. Sa unang pagbasa, gi-warningan, gitudluan ni San Pablo si Tito sa pagsulti sa mga katawhan. Unsa may iyang giingon? Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. So, ang pasabot ani ba nga, musikat ra ba ning ni ang magsigig simba? Musikat ra ba ning ni ang magsigi og binuotan? Nya ini kasikat na nimo, tudluan gyud ka kanunay nga magpaubos, magmatinahoron sa imong isig katao. Kay kun muundang nagikas pagtahod sa imong isig katao, kay ikaw na'y magpatahod tungod kay naa na kay kwarta, naa na kay gahom, naa na kay gitawag og kasikat, patay ka diha. Yawaan gidayon ka. No? Karon, kumusta mang inyong kinabuhi? Daghang yawa o daghang Ginoo? Ano mo iyan na anak mamurong Oy, daghan kay yawa, kay di ta kabantay, dali kay masuko, dali kay mangaway, matakdan dayos mga libakiro, ana, daoton ganita, lab, suko dayon. Ayaw pagpatakod, oy. Na pabilin sa grasya. Na importante kaayo nga dili ika maoy magbantay sa imong kaugalingon. Kinahanglan gyud nga ang Ginoo gyud magbantay nato. Mao na sa atong tubag sa Salmo, ingon kita, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ikaw na gani mo'y magbantay nimo, ikaw na gani mo'y magbantay sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, mayawaan gyud ka. Pabantay nas Ginoo, isalig nas Ginoo. Ayaw pagsigig paningkamot nga ikaw gyud mo panindot sa kinabuhi anang imong anak. Ang Ginoo mo ipapanindota ana. Nya og ikaw maestra ka o maestro, empleyado, pare. Di na ta maningkamot nga munindot gyud ang imong eskwelahan, ang imong estudyante, nga munindot gyud ning simbahan. Di na lang ko maningkamot ana. Ang akong paningkamutan nga matuman ako unsay planos Ginoo, isipari ko unsay planos Ginoo para sa San Vicente Ferrer Parish. Ang plano des Ginoo dinhi nga ma-repair ang atop, ma-repair ang kisame, manindot na ning atong mga windows, pulos-pulos na stained glasses. No. Unya ang tanang nagtrabaho dinhi kinahanglan gidi ay nga mabayran sad sila, dili lang sad nato tangkyohon. Mao na nindot sa kayo ato sad silang gitagaan og mga kani-ganing sakto gyud nga kani-ganing remuneration sa ilang pagtrabaho dinhi, labi na gis ato mga contractors. Nya daghan sa kay ni-appeal nato dinhi sa planos Ginoo ang atong mga benefactors og donors. Tanawa lang tong atong gipamaligya nga 3,500 slots. Hibaw mo pila nilay nahibilin? Kuha mo kibaw?
Awa mo kay baoy. So ako ning isulti ninyo, salamat kay namalit ha. Ang 3,500 slots nga atong gipamaligya para itiwas og bayad sa atong mga nahumana nga mga projects sa atong contractors, ang nahalin as of yesterday niabot na og 3,378. Ang available na lang, pakpak ko sa pakpak. Salamat no sa namalit. Ang available na lang 122. Ala, di na mo kaabot ani, paspasin ninyong palit. Og mamalit mo gikan karon hangtod sa Domingo, mahurot magyud tingali ni, pero welcome pa ang mopalit gikan karon hangtod sa Domingo. Love offering gihapon na siya. Part gihapon na ani. Kay naa man sa tay daghang project nga wa maapil atong gi-quote sa una. So ato ra sad nang iapil og bayad. Pero ang punto lang nako dinhi ba, pagkadaghan na malit, kadaghan sa gustong mutampo, kadaghan sa gusto nga mupatuman, nga matuman ang planos Ginoo aning simbahana, dili ang plano ni Father Siano, kung dili ang planos Ginoo. Nya kinsa tong muapil sa pagpatuman sa planos Ginoo, dili sad taniya hikawan, pun-an niya ang grasya nga atong nadawat. Tanawa ang sanlahon, pagbalik niya, Lord, salamat nga giayo ko nimo akong sanla. Unsay giingon sa Ginoo? Maluwas ka, pinaagis imong pagtuo. Primero, pag-adto niya, nihapa siya, nagpalayo sila, ang ilarang gipangayo, kaayuhan sa lawas. Pagbalik na niya kay nagpasalamat, gihatag sa Ginoo niya salvation. Dili lang healing, kung dili salvation, kaluwasan. Pagkanindota na, kana bang maluwas ka? Din adjud ka ganahang masuko ba kay buutan na kay kastanan. Kay kanagong taong naluwas, buutan kay na, din na masuko. Kanang tao nga impiernohonon pa, dali kay na masuko. Kaning gawali, dugay ni masuko o dali? Dali. Diha pa lang sa Kristi, suko na. So kaning ni impiernohonon pa ni, amo na ngita pa kog panahon ani makabalik ko sa Ginoo. Salamat ninyo ha, kamo mga buutan mo, di naman mo mga suko no. Kamo ba diya nanimba? Kamo diya mga nas online, di na mo masuko. Nabitay ni paambit na ko karon, gibuwagan siyang bana. Ingon iyang bana gipulaan ako sa naong ni Muday. Giingnan ko no siya. Siya nagpasalamat jud imong mga wali pader. Kay kaupat na ginigibuhat sa akong bana nako. Pero karon pa no sa ikaupat niyang pagbuhat ani, niingon ra gyapon ko, kun mobalik ka, di aragyud ko. I love you very much. Ana siya. Tako no gibiyaan ako no siya. Nako ay kanindot gud nimo. Nako padayon ni ana. Kay di jud ka makasa, malangit jud ka. Sunang ka, biyaan siya siyang bana. Nya ingnon pag kang gipulan ako ng naong nimo. Nya biyaan. Nya inigdangtan ko ng mga usa ka tuig, mubalik man kuno. Iya ra sa kunong dawaton. Karon mao ra kuno gyapon iyang giandam, iyang kaugalingon. Niingon sa kuno siya, take care. Ay kamo din mo inana mo. Ambot lang, siguro ninyo. Sige, manindog na ta.